Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Ngunya, nakauyab dito. O wala muli sa ila. Di ko. Giduo ko. Di ko gusto may tabunan na to, ma. Bahala nagpobrita. Di ko gusto nga makauyab og lain si Papa. Bitaw. Dili, ma. Dudut. Oh, unsa ma'am? Miuli day si Miles og sayo? Yes, sir. May gipamati ba siya, ma'am? No, sir. But, dinhag imong misis kaniha. Nananghid siya ga i-excuse si Miles for a very personal reason. Uy. Sige, ma'am. Dispensa sa pagdisturbo na ko sa imong klase, ma'am, ha? Okay lang, sir. Daghan gyud kayong salamat, ma'am. You're welcome, sir. Lakip si Dudot. Sa iyong miuli kay gikuha og excuse ni Corina sa klase. Ano man? Saan sa hinungdan og importante nga rason? Gikulpaan hinuon ko da. Nagdali ko. Kinahanglan nga mubot ko dayon sa amo. Katingalig unsay problema dito. Pipila na kausan ni Kalabay pero huwag yung mabot si Francine Grisbay. Kibinuang nga ko ning apyutan. Nagparehas lang sa simo. Manawag sa tinahan. Laroon kung unsa ning binuang nga buhat ni simo ug apyut. Kay maklaro ganin akong ila kong gibinuangan. Taktakon ta mo sa inyong trabaho mga yabaga mo. Wa taon ko manghambog dong Rege. Tinood na nga kung giingon nga direto sa tindahan ng imong amigo nga ginganan og Francing. Kung tinuod nga diha siya, nga nung wa malagi siya malhaos diri sa bahay mo. Ay, anong bahina dong, wanag ko'y kalibutan kung ngano. Ito, parehas mo lang mo si Apyot. May bawan ganin ako, binuangan ako ninyo. Pamutos na lang yun mo, ha? Pastilan dong. Bisag mangutan na ka pa ni Ding siya nga imong kahira diri. Tinood na nga akong gisulti yun. Basta! Timanig ko lang akong isulti mo. Taktakon to kibos trabaho si Apyot. Ayaw taon dong. Ay, agaw na. Sir, ma'am, aw. Masay, ma'am! Hala, sorry dong, sorry si Sipiat. Padayo na yun ang paghinanggaw ni mo, ha? Ninyo ni Apyot. Dong Rege, dong. Siya! Di address apyot dong ba? Pwerte gubaas naong dong. Guba naong. Karong nagubamang naong nga lang ni Apyot. Gikulata, gipreglahan na. Mura di martilyo. Wa preglahi dong koy. Wapon ko lata ha. Wala nga nung maingon baga nga perting kubaas naong nga na. Masa ba, disgrasya? WhatsApp dong. Naunsa mo na siya! Ay, ang buot ba na kung ipasabot dong nga guba kayo ngayang naong. Tungod sa kagool kay Kuan. Imo man kuno siyang gipalayas dias bay. Suko kuno kay kang maingon niya nga di na pabalikon. Mo nang guba. Ikaw gini mo si mo. Guba oy. Sabi ko naunsa si Apyot. Datos kong kalagot ka niya. Kay parihas sa munduha mga hanggaw. Warning na to nga ako. O sa ba, naday di ang hanggaw? Dong. Di adiri ang hanggaw. Ay. Pastilan saon nila mo si mo. Unsa dong? Unsaon? Kawa. Ha? Pabalik ka na dire sa Apyot. Kaya na ko iso ko importante. Pabalik ka na yun samtang wapak kumapiko niya. Ha? Kaya magdugay ka na siyang abot dire. Ay pag di na lang siya mo ani. Mutretso lang siya ulit ito sa ila.
Kuha na hinon ko mahimutanda sa pagunahon kung ano gipapauli ni Corina ug sayo gikan sa eskwelahan sila si Dudot ug Mais. Miano? Ay. Ilugar lang niya diha sa may kanto. Sen. Ah, pliteo. Salamat, Sen. Sige. Musurkat naman ko. Aron madali kong abot sa amo. Jose! Oh! Kasi ang pizza! Francisco, pizza! Uy, Pizza na, pizza! Tagay na, tagay! sila si Isyot, Bini ug Busyo. Yun, Jose! Sa'yo bang nagiinom eh? Happy, Jose! Hey, kapit ha? Hey! Uy, sunod na lang. Nagdali ko. Sirado mang tindahan. Nganong naniraman si Corina? Mingo man. Mura mag-uwi tao? Day, Corin? Dudot? Miles? Corin? Day? Hain mo! Oh. Nagkang amang pultahan. Huwag man trangkahi. Oh. Day ko rin? Dodot? Mais? Ni araman lagi day mo. Huwag man mo manubag sa akong pagpanangpit. Anong sa mo tulo? Ano? Oh. Dodot, Miles. Iminatay mong gulpog-hilak. Naunsa mo? Ano mo? Ayaw, may biyahe pa. Baloy ka na mo pa. Oh. Ha? Imo na dahil silang gisultihan, day ko rin. Sorry, Francine. Pero dili mi po na malayo ka na mo ng imong pamilya. Day ko rin. Paminahawag ang iyo nila ni Dudot ug Miles. Ayaw magpalayo na mo. Day. Kung nasayod ka pa lang kung unsa niya sa akong dughan. Kung nasayod ka pa lang. Mahal ta kayo mga akong pamilya, day ko rin. Mahal gyud kayo. Nasayod ka gyud ana. Apan naibaw kas tinuod nga rason. Ngano kung sa inungdan nganong may desisyon kong manarbaho sa laing dapit. Kana tungod kay dili ko buot nga ikompromiso ang kaugmaon sa atong mga anak. Nila ni Dudot ug Miles. Dili ko buot nga may sama sila nako. Nga usa ka mag-uuma ug way na human nga kurso. Kay dili ko buot nga maglantaw nila nga sa umabot nga panahon nga mag-ilaid sa kalisod sama na to. Dili ko buot nga ato karong kalisod ila usab nga masinati. Kay dili na ko kayong maingon sila na. Dili ug dili gyud ko rin. Nga sa ato pa. Dili na gyud mausab pa ang imong unahon ha. Dili na bagyod, Francine. Wa na'y laing paakit ay. Day ko rin. Day! Day! Wa siya mamati na ako. Diyos ko. Dudot. Dong. Miles. Day. May mo bag-ablihan ninyo ang pultahan sa kwarto? Dudot. Miles? Yun ko nila to baka.
Ginoo ko. Hatagi ko kaligon. Maluoy ka. Nasayod kang ikaw lang ang akong gisalikan, Ginoo. Sayod ka gyud ana. O nga tabangi ang taon ko. Tabangi ko, Diyos ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!